Grabe tong chicks sa gabi ko, no? Bo, kay kutot. Bo, ikutot dali. Kamu raman pod. Pwede ka wala. Isa. Hala, murag mo man ang kahuya lang giingon ko yo. Ito na ginaingon nila. Unsa na din nga kahoy? Aw ka nang kahuya koy. Sobra na 100 years ba. Tinuhan nila na daw nagpuyo diha ah. Ermitan niya may tawag ato nila. Nya pag makitaan daw nimo siya, ihatag din niya imo ang gusto. Ah, binuang. Mutuo pa din mo anak day nga 2025 naman ron. Na ni ka motuo koy daghan na gyud benepisyo ana. Sa mga katong sulayan na, wa bitay mawala. Tara, pangtaon ta. Ta. Na, tauan ni diri ah. Tauan, ano mag-ingon man kana koy? Tauan ba? Way tao pero nay tai. Kayo. Hala. Noon sa man tiglimpyo da ano naman diha? Di nang good, basi mao lang ermitan niyo ba? Ah, binuang. Ermitanyo nakarilo. Munya, hiring niya shoot. Suko. Kibeb, kayo na pa'y tato. Unsa man? Tara ta atong dulan ta. Ta, tunat ta. Kwarta. Binuang, ermitanyo dagang tig istorya ba pero ako nasabtan. Kwarta ra gyud. Ang gani no. Nya, usaon na to na pagstorya nga nagpiyong man. Kwarta daw, kwarta. Pasi mo tag kwarta bago ihatag atong wish. Dah. Dili, kwarta. Wala ni kwarta. Una kay kwarta, 50. Kini, tungaan ta niya ni. Pwede na siguro. Gamaya. Na, sao man natay, nawa mo yung lain kwarta tay. Pangyuan lang may, 50 na lang ko. Okay ra. Dikan. Unsa inyong mga wisdom? Uy, tinuod yun na yun. Wish pa ni Ron. Oh, kinsa may una mo wish sa inyo ha? Uy, ako una. Sa ikaw una, patagara. Ako ang kwarta. Kuya, una. O sige, unahon lang nato ning isa ha. Unsa may wish nimo dong? Okay ni. Katay kanang gusto ko sa kanan tay inubang nga red. Ay sus ka na raman di ay. Your wish is my command. Wala! Nawala si Anjo koy! Ay, naan na to sinasakyanan. Nah, nyahayang Anjoy! May po ako'y nagunaon na ako na po, be! Sige dong, unsa man imong wish dong? Tay, ako tay! Gusto ko mahimong! Bake! Your wish is my command. Tayo! Tay, ako wish tay. Ibalik kong tao si kuya. Oh sige, way problema. Your wish is my... Uy, taysa dong. Nawa man ang baki. Nabuang na ni Ron. Asa na to? Ya dong, mao lang to. Ugma na sa kay gikapoy nako. Unsaon na ako ni Ron. Ya! Asa naman kaya? Ya! Asa naman ka, uy? Kukak!